Batang nang snack. Pila ma? Hindi. Apa dia ko'y ligo? Char. Dali. Ay. Papa di ko'y ligo-ligo. Kayo ni aga sa gamong gripo. Sa anak ni mo ma? Ang snack sa ta. Ito nga, di ma. Pwede ko mo inom ma? Ala. Ang tamisa day, dapat din isa day kakuan. Kasag baso ka, kaya tayong transfer dati. Pwede ko ma? Bisagin sa. Pwede ma? Isa ka sa sila, grabe lagi tamisa. Iced tea with pits. Hindi pwede kuan day. Ate lang mga transfer di ay dari. Ay grabing tamisa. Abi ko gisara to ka baso, wala mo tamisa. Di ay. Tamis gihapon. Sama? Buat anak ma. Wala rin magyapong tamisa day. Inom ka, Ter? Inom ka. Ito kita daw. Di guys. Di guys. Namin din siya. Hinatag po ng Queenie. Hi, Kuya Ajoy ma. Hi, Kuya Ajoy. Hindi ka ko nag-igda-igda. Nagkawat ko, umagas ang magripo kay maligo ko. Ako ko ligo. Karong adlaw Sabado. Busy kay nanguan ko nang hindi kan ko nagbuak sa mga binuungan kay gisa duay nihit may kahoy dari. Dada ko sa mga ubos, ang suroy-suroy ko kay mulantaw ko sa katong gitam na ni Kuya Palidahan o sa kalabong kay yundag na malik kong trabaho, ng plano ko nga mag-garden na lamang ko. Ari, hala. Parang labong nga di ay. Hada ning ipamawer na laman. Ipamawer na una, kay grabing labungan na. Namao ni arang kalabong na. Ang lagpalidyahan kuya. Hindi magsilbi di ay uga ko'y maguna kay labong kadyo. Hanang ipamawer una.
isa ko mag kuan garden. Grabing kalabong ha. Sumaro to yung tujo dari sa among ubos. Ilan taon ako ginsaka. Labong. Hala. Hindi lagay dakong kuan. Dako nga tani dia. Dakong walbiri. Mukaon. Yan na ha, bantay kaya na. Gara-gara ka. Yada. Sumaro to yung tujo sa ubos. Kay di na mag 101 magkuang ko maguna ko mag-garden alam mo po karon ako ilingaw. Oh. Hala ora ba ni agas? Ani agas nagaw si Isaac ang gisabaw. Sampai ay sa karong 26 alas 6:30. Alas 9:30. Ang hapog malberi hinog dari dia. Ay nako. Hala na ba kay gitak ang dinungag. Yan taraw sang dinungag yan. Yan niliyasag ang dinungag yan. Hala. Aray. Ako malbiri. Ang kagunahog among natad. Hi guys, nanukos de ko panihapon dires ila Pastor Rapid kay nag-birthday diyang kaluha. The next morning. Good morning guys. Magpaluto ko ganis ang mama guys. Kaya mo isudan mo pamahaw guys. Naman guys, musimba mi guys. Sa isuwa nyo sa pamahaw karon guys. Ang iba na marang magbasuko, mag-vlog. Tama? Magbasuko, nag-vlog ka, marang magkagasuko. Malapi ma. Nami agwag ka niya Malapi ma. Guys, suwa ko nari guys. Ano na, nalitaluton. Hindi. Tama? Kablagan masuko man. Nasuko ka nag-vlog kayo ah. Morning guys. Prepare og pamahaw kay manimba. Malapi ma. Karon Domingo. Malapi ma. Luto tag spam. Di lang ta magluto og itlog day. Tama? Kanira kay naman tay pansit. Listen. Leslie. Leslie Diliro anak man siguro ng kuan. Nakakuha ko na ng Leslie kisa ba na si Leslie ha? Biburo nagamo ang lungsod sa Alicia kay kuan na padung pista. Si Queenie, apil si Queenie og kuan. Insa man na beauty pageant? Madonna, Miss Madonna. Si Queenie? Ah, Miss Madonna. Agkaan ba Miss Madonna 2024? Ah, Miss Madonna 2024 ang title. Magluto sa ako. Bukaw na ako na po day.
Luto sa ako kay manimba. Haliya na, maligo na la. Sakto dyan yung magligo ni mo mahaw. Dali. Dugay na pa kakahuman. Pansit. Hey guys. Guys, umahaw ta guys. Hala. Mainit pa magluto ma. Lambog na wa. Tiil bimbing na og. Lampo mo. Kaunong diretso. Ala. Ibuhos sila tayo. Hindi. Uy, na po hilam na po. Pagkali na kay manimbat ta. Ko ni mo kari ma. Malapi ma. Dali na. Malapi ma. Pagdali nagpang. Malapi ma. Nga kamuha pa mo iligo ra ba? Katong anak. Hindi ka lang magtubig nun. Magtubig ka nun. Abti. Mo gani. Hello guys. Taste test. The moment of thought. 1, 0. 4/10. Ako. Malapi ma. Malapi ma. Malapi. Gay na. Gini mo na rin kawin na. Kawin na. Time kung kagukado guys. First time ko sa mukang avocado. Andiyan sa Milasa. Amis ma. Amis. The next day. Kunin ko tayong palawag sa una tayo. Kamuritsing pagang agi. Gikan ko ng laba. Inja. Niabot mas Violeta. Malapi ma. Niabot si Violeta. Inis ako. Mapa di paghuman na pangayhay dyan. Apagad ko'y tiwasunan. Inja. Mga ris ako. Kay na ako nadarihang apo niabot. Ayo. Hamag mong bata paw. Hala, ginoo ko. Tanaw ko. Oh, ginoo. Hala. Hala. Oh. Ako na be. Haba be. Hala, muro mang idis ago. Hala. Mura mga putiun, liwat nila kuan, lurili. Putiun. Haba ko na ba? Putiun man puso pa ako na tanaw ko na ang be. Hi, anak ang majud. Hala ta, sila gigupaw. Hala, baby. Please, baby. Hala pa, liwat mali mo sa una pa upaw, mangpulpaw. Naman si Buking ani. Andiyan ka nang Nga naman buka sa una pa upaw, pud nga. Ay. Ang ganda ni upaw, precious upaw. Precious upaw. Mama nanay nga dakay nagsuwa mag-dragon. Precious upaw, liwat man day siya. Ila man day pudpaw. Ila na ah. Di ba? Agnaong ganin juman. Iyan lagi sa tay, mura man kang idis. Ay, mura na kang idis, bebe. Murang kapitan, yung TV ra ba si Jo? TV lagi mo katawa sa primero, kadugan. Yala. Hi. Hello. Mura na kang kapitan. Kapitana Precious. Pun. Ay, ngisi. Ning liwat din na siya kapitan.
Pero Kamuritsin ko, kaya laba ko. Putingan buyag-buyag. Hilak mo laging maadyo ganin ako. Ila lagi. Sila dari toto ayo ban. Ang ilan na din eh. Pila pa ni kabuhan. Mo ilan na ba? 5. Mo ilan na din siya. Nagkuhan na ba po? Nagtamsak. Padida sa lang. Nabaguhan ni siya kay wa may lain ang ilang Oh, ito na. Palaway ta. Kung sa pillar, day. Tama. May lingaw. Kaon kong mangga. Magpalaway ta karon. Bitaw. Malapi ma. Napa ko labon nun. Yung break sa ako. Malapi ma. Nasi sila sa timing ma. Bawa mo ko na. Karon na po kumukawag manggang nga ni, basta busog ko. Ay, basid. Mara po ni hiningdan. Ano? Itiraw na ni Ano? Ano? I love you kaya. Dahil sakdan yung sa timi o hinda ma. Silang sakdan mo ang hinda ma. Serious. Alam mo kasi? Yeah, sa maglaway lang. Be? Alam mo kasi? Kami sa aslam. Ang bilis eh. Aslim tabi sa Ang mis. bilis eh. Naghukas-hukas ko da ari. Malaga na stiri, Manila. Kalyana na pidari mo sinamok. Nabiyaan na sila. Minga po midari. Minga na midari kayo na ikasag muswagit. Nagkana ko. Dapat na ko. Mabanta ko. Lisod man pag mabang ko. Isod na kagasto ko pamiliti. Kaya ko ang basi ka kaya. Inja, lisod po sa Liana, di nakabidaan. Manag-vlog ka ma. Vlog man pag manidyo. Aslim na. Dara Pasensya na mo sang itsura. Wag jud na eh. Hirap kaso. Hirang laba ko. Kaya. Manggang nung panitan ma. Dali ka na. Ito ma. Ang partner, ano bagoong. Naman. Manggawid, alamang. Hi, Deski yang apo. Nagmanggat eh. Yeah. Le. Kaya kaya? Okay. Kita na unay. Nasa nanay na ang tanaw gabot kamay. Malaki ma. Suki din ang nanay kada ngarang orasa. Malaki. Nga na alas
Kada alas 2:30 sa sapon. Malapi, ma. Dali alya na, tabangi kog pamilo la. Daghang tagpilunan ra ba? Oh, daghang tagpilunan day. Nanapoy pilunan, daghan. Ha. Tabangi kog pilo la.